Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa itagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers sa atong daily Bible study sa YouTube, sa Balbido Evangelistic Ministry. And usab kita sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ug niya pa kita dupot nini nga atong tunanan, how to be sure I am saved. Okay, kidagan man tag pagahisgutan karon, moadto dayon kita sa atong routine aron sa paglimpyo sa atong tagsa-tagsa kakalag ingon nga mga Kristohanon. Kinahanglan atong isugid ang tanan atong mga salang nabuhat ning adlaw directly and privately to God the Father. 1 John 1:9, the rebound technique may atong gamiton karon aron kita malimpyuhan o kita mapunan usab sa Espiritu Santo. Na walang kanimo dili magtutuo, it is faith alone in Christ alone. Therefore, sa wailangan magampo ta sa hilom. Let us pray. Heavenly Father, we are here once again because we love your word, because we are members of the royal family of God through our faith in your Son, the Lord Jesus Christ. Tungod kay gikan pa sa kanentong wala pa ang tanan, our life has had meaning and purpose and definition. Kay kami gimanduan nga kinahanglan magapakaon kami sa among tag sa kakalag pinagi sa imong mga pulong sa adlaw-adlaw nga pagi, just as we assimilate physical food adlaw-adlaw. Ug kini among we recognize that this is our briefing, this is our means of growth, and this is the means of glorifying the Lord Jesus Christ. We now pray that God the Holy Spirit will enlighten us to these things we are going to take up today. Thank you for this Bible study through the YouTube. This we ask in Christ's name. Amen. Okay, may adlaw sa tanan natong mga subscribers, fellow believers, og padayon kita sa atong gibiyaan nga gisgutan kaghapon. How to be sure I am saved. Okay, padayon ta. As one Bible scholar, dihay nagkanayon nga scholar sa Biblia, the Bible is our one sure guide in an unsure world. Tinuod gyud. Now, gani dihay nagsulti usab nga ingon nga ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Now, ang usa ka magtutuo nga bata pang masuso, a baby believer, gikinahanglan niya ang padayon sa iyang Kristohanong giya man panagawi, Kristohanong panagawi tungod kay siya usa naman ka magtutuo niining panahon within the age of the church. Now, ang panahon sa simbahan, the age of the church where we are in right now, gi-establisar kini sa Dios mismo, human sa Pentecostes. Ang matag tao nga na tao gipanganak ngadto sa panimalay sa Dios by believing in the Lord Jesus Christ as Savior, automatic kini siyang nahimo nga simbahan. Kay ang pulong kong simbahan, sa Grigong pulong, eklesiya,
kini nagahulugan og the called out ones, ang gipanagtawag or set apart group of people redeemed by the precious blood of Christ. Ang simbahan, church, is otherwise called the body of Christ. O usab kini gitawag og mga Kristiyanon o mga magtotoo. Kining maong panahon nga diin niya kita is at the same time called the age of apostasy. Now, it is otherwise called the age of apostasy tungod kay mao kining panahon nga diin kasagaran sa mga tao negatibo. Ang ilang pagtagad negatibo ngadto sa Dios o sa iyang pulong. Kasagaran mga tao ni ining atong kapanahunan karon nagkalayo nagikan sa kamatuoran. Ug mao kana where we get the Greek word apostasia nga kombinasyon kinis duha ka mga pulong apo nga nagahulugan og apart from og stasia nga nagahulugan to stand. Therefore, kasagaran mga tao ining atong panahon karon are said to be standing apart from the truth. Mao nang apostasia. However, kining maong katuigan o panahon, age of the church, gitawag usab kini og age of equal privileges and equal opportunities. The privileges and opportunities that are available niining atong katuigan are overwhelming. Tungod kini sa kay ang Diyos mismo is offering the tremendous assets nga matag magtotoo makadawat ni pinagi sa divine system of gap, grace apparatus for perception. Hence, ang matag tao nga na pag-usab, born again person, nining atong panahon, is rightfully addressed as a believer in time. Now, ingon nga magtutuo nining kapanahunan, siya may puruhan nga mahimong mananaog in life. Samtang siya magapahimulo sa fantastic divine system of God. Now, sama nining musunod. Okay, unsa man ning gipangsangkap na sa Dios kanato nga magtotoo. Doon na natin kumplito nga Biblia. Completed canon of scriptures, the Bible. Unsa pa? Ang pagka-omnipotente labang magagaom sa Dios nga Espiritu Santo. Unsa pa? Ang plano sa Dios alang sa simbahan. Unsa pa? Ang tukma nga pastor magtutudo. Gisangkap ni sa Dios kanato. Ikalima, ang privacy of the priesthood. Tinagong panimuyo sa pagkasasirduti. Ikaw-nom ang logistical grace nga pagsangkap sa Dios kanato nga magtutuo aron kita magkatubo. Pinagis pagtuon siyang pulong. Ug ang ikapito, ang espirituhanong kagawasan so diha sa dapit ng may gahom sa Dios gitawag nato operational divine sphere. Gawas pa ang Dios nagsangkap kanato nga mga magtutuo sa iyang napulo ka mga paagi sa pagsulbad o mga suliran. 10 problem-solving devices. Rebound, 1 John 9. Filling of the Holy Spirit. The faith rest drill. Grace orientation. Doctrinal orientation. Personal love for God the Father. Sharing the happiness of God. Impersonal love for all mankind. Personal sense of destiny, o ang ikanapo, ang atong pagkaokupado na unya kang Kristo. Now, okay, ang Dios nagasangkap usab kanatong paagi nga kita tukod og gitawag nato og dakbalay. Apan sa in English gitawag kini og edification complex of the soul. Nga diin na ay atong
Hisgutan ang 5 ang ni grace orientation, mastery of the details of life, relaxed mental attitude, 3 categories of love for God, love for the right man, right woman, love for all mankind. O ang ikalima, sharing the happiness of God. Mao ni ang edification complex of the soul. Na kaninyo mga bag-upa, wa pa kayo ninyo tuhog ang buot pasabot ni hiniapan. Sa tanto natong pagtuon, sa pulong sa Diyos, mailhan na nimo kini, magatunan raw niya nimo. Okay. Ang matag magtutuo, gimanduan sa Diyos. Sa paghimos pulong sa Diyos, nga iyang pasiuna sa iyang kinabuhi. Ug ang Diyos will do the rest. Basta, mutuman na kasmando sa Diyos. Himua nga pasiuna. Make it as your priority in life. Now, a believer is mandated to be aware of the following. Number 1, that kini siyang magtutuo, be in the right place, at the right time, with the right attitude. Now, unsa pa? That he should be boiling hot towards Bible doctrine. Boiling hot ang iyang pagtagad ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios. As Revelation 3:15-16 say, niya, he must be aware of Operation Ape, appropriation, perception, expansion of Bible doctrine. Now, kini kung atong gipangisugutan, mga review na lang kini nga mga pasiuna o inunta basic doctrines nga itong ipanghisgutan. Now, ang magtutuo should have his eyes on the acquisition of maximum amount of reward pinagi sa iyang unsa by laying up treasures in heaven. Matthew 6:19-21. Unya, he must be aware sa pagpadayag o pagpaklaro, description of the Christian way of life. Magkini usa ka supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Kini, mga butang nga itong ipangisugutan. This is a review. Now, okay. Karon atong isgutan kadtong 7 declared wills of God. Ninundong ka pa. O ato nang gimuan ng operation kaning memory aid nga BECG, TSP. B, God's declared will nga ang tanan unta maluwas. Unya, unsa? God's declared will, all believers be sanctified nga mabinalaan. Now, of course, nainumdong ka pa ba niya itong tulo ka pagbalaan? 3 sanctifications. Number 1, kanang positional sa imong pagkaluwas. That's positional sanctification. Ikadua, experiential sa imong nang kasinatian. Adlaw-adlaw ni mong kasanitian sa imong gustuhanong paghinabuhi. Ug ang ikatulo, mao niya ang unsa? Ultimate na sanctification. Ultimate, samtang tuwa na kita sa eternidad uban sa Dios. So, imanduan kita karon ini ikaduhang bahin sa plano sa Dios sa pagtubo siyang pulong. Segundo Pedro 3:18. Og diya sa Hebreanon 6:1, therefore let us leave the elementary teaching about Christ and go on to maturity, not laying again the foundation of repentance from acts that lead to death and of faith in God. So, unsa pa? 1 Peter 2:2-3, nagkanayon, like newborn babies, crave pure spiritual milk, so that by it you may grow up in your salvation. 1 Corinthians 1:2-30, sanctified in Christ. Unya, ikatulo nga declared will sa Dios, all believers be controlled by the Holy Spirit. Unya, ikaupat, God's declared will that all believers give thanks in everything. Unya, sunod, God's declared will
that all believers trust in the Lord. O it is God's declared will that all believers suffer. Now, di sa mo dupot bahin ini, kay taas man yung pagkaisugutan. All believers suffer. Well, there are two kinds of suffering. Suffering for discipline o suffering for blessing. Okay? Now, sunod, God's declared will is that all believers be productive. Dunay duha ka production, human production, o divine production. Now, okay, of course, when we talk about production, for we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works. Kining good works din is God's prime purpose for every believer, which God prepared in advance for us to do. Okay, ato ni ipadayon ugma, o ayaw sipyat sa pagsunod ni ini. Amahan among langit nun. Salamat nining grasya nga among gipahimuslan ang pagtuon sa imong pulong. Hinaot nga kinimahimong dugang panalangin sa among pagkinabuhing Kristohanon. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube, sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.